Good morning. Kay init man ang panahon ug dira ang panahon ang gainit pati ang mga utok sa tawo gainit maong naka-decide mi nga magpabugnaw. Nang matamig sayo para mag-andam aron sa yusad makalakaw. Charis, sure ka malo sayo? After na mong nalangan og pagpangandam bisag way gipang-andam, minghapit mi nga ri sa Bato Public Market. Mingpalit mig isda para sugbaon, karne og itlog maalat. Ang akong kuyog ang silingan nga Amega nga nagdagbag sod bulingon. Dili na siya ganahag video-video no kay makita ang iyang naong pero wala na siya mahimo kay naka-Amiga siya nako. After na mo mamalengke, nang lakaw na mi kay masaag para ba mi. Kini nga mong adtuan karon, ikaduha na ni namong balik pero nangasaag jud mi guys. Okay ra nga nakabaktas mig bali 30 minutes basta kay gialalayan ang akong Amega sa pagtabok sa asukal di papa. Kini nga mga duan, dili jud pwede ang bata kay lisod ang pagtabok. Og ning tabok ko nga wala nagpaalalay og asukal di papa kay basig mainlove ko, kita ra ba iyang pusod. Daghang salamat sa mga mata nga punay tan-aw og nakulbaan sa among pagtabok. Daghan naming naagi ang tubig pero di mi anhi at tumis pinakapunuan kay di mi ganahag salin. Maong antos jud miglakaw suot-suot sa kabagtyangan. Og nahinabo na mo ang mga batan-on nga padung na uli kay ning kurog na sa kabugnaw. Kini dinhi nga part medyo duol na ni sa punuan nga tubig. Nya relaxing na kayo ang palibot kay puro na green. Oh, shout out ko sa mga batan-on nga nangaligo nga way dala. Ingon na po ko atong high school, magligo-ligo bisan walay dala kauban mga classmate. Og diam manghod sa akong classmate nga re. Marche day mo manghod do nagbiga-biga na. Og niabot na jud mi og tan-awa ang liguanan perting kagwapa. Worth it kaayo ang imong pagbaktas. Sa barangay Itom, Matalom Leyte nga liguanan. Daghan kayong modayo anhi kay bugnaw tinaw kayo ang ilang tubig. Swerte kayo ang mga namuyuan hino nga duol ang ilang balay kay na sila kapahungawan sa kainit sa panahon. Pag-abot na mo nanay mga batan-on nga naghumol-humol og nang luspad na kay perting bugnawa. Pag-abot na mo sa akong Amega, wala na ilangan-langan pa, gibutang lang ang bag og ning humol dayon siya sa tubig. Magandam sa among pagkaon kay medyo gutom na jud. Ug diyan akong Amega nakahaling na kay magsugba mi karon. Samtang nag-andam is pagkaon perting daghan ang pusod ang among nakita og medyo nabusog nako. Napoy tatay nga nangahoy ra unya ning hapit og ligo dayong laba. Wa pa ko mohumol sa tubig bisan naikag na kay kus tubig. Kay gusto ko mohumol-humol og tingkaw na. Pero bisan wala pa ko nabasa, wala ko gibati og kaigang kay bugnaw kayo ang palibot tungod siguro sa tubig. Nagsugba mi unya among gibantayan duha kay naiiro nagpaduol. Kung muanhi mo unya plano mo magsugba pagdala mo uling og lighter kay walay duol bay anhiya. Sa kadtong mga gipang-igang diha, try mo bisita anhi. Actually katong nagligo-ligo na mi anhi human na mo kaon, naay mga foreigner nga ning anhi pero nasa lay kuyog Pinoy ilatong friend. Ang tubig gikan sa sa bato mao nang mainom siya. Unya naay nagbato nga dakong kahoy sa bato nga mao'y nagdala sa kabugnaw sa palibot. Lami ang lasa sa tubig, pure nature, walang halong kimikal. Ang nakanice anhi kay landong siya samtang nagligo-ligo ka kay daghang kahoy nga nagpalibot. Naay mga batan-on nga ning abot og nagdag butong. Unya kay naibog man kayo mi, lami man itilaw butong. Aw nangayo mi oy. Kaya naman nami sa sabaw sa butong, mao pa mi nakanahon na nga wa man dayami buo nga pangbatak. Ug mao to nanawag na pud mi sa mga asukal di papa para batakon ang butong kay arong makainom mi sa sabaw. Di man-mano ra niyang batak kay wa man day pud sila ida nga buo. May gani pud kay naida ang tumbler ang akong Amiga para adto ra isod ang sabaw sa butong. Daghan kayong salamat sa mga nakauban na mog ligo-ligo anhi. Sa mga ligo anhi, usa mo manguli, palihog kog check sa inyong gipwistuhan kung hinlo ba kay para di mo magbilin og mga kalat. Naay mga karatula gilansang sa palibot pahimangno sa mga ligo nga dili magpataka og bilin sa ilang basura. While nangaon naghumul-humol nami pabugnaw sa akong Amega. Human mangaon nang laban nami sa mga bulingon nga gisod sa bag. While naghumul-humol ko ning kurog jud ko sa kabugnaw kay perting bugnawa jud. Kana bang nang luspad na agahong tiil ug hong kamot pero di gyapon kumuhunong kay kahibaw kong init kayo ang panahon. Og mingmingaw na kami nalay nabilin kay medyo hapon naman ni. Nabuong na ang mga nagligo-ligo mo nang nanguli na. Ang perfect dalhon diri uyab para dungan mo magkurog-kurog sa kabugnaw. Samtang ako nalingaw og humul-humol, nakalimot ko nga naa pa man karne didto sugbaan og napagod. Nagsige jud kog inom og tubig kay lami ang lasa sa tubig.